Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang paghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nining misa padayon tang mag-ampo alang sa kahupag kasulbaran na niining pandemic sa tibuok natong kalibutan na mahunong naunta ni ug dinhi sa atong nasod naunta ma-lift na ning atong enhanced community quarantine aron nga makapadayo na ta sa pagpanginabuhi nga normal. Ugunta ang atong mga frontliners mapanalipdan kanunay sa pagtakod nining makalilisa nga sakit. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaloy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagpakita ka, nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo. Ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa Ebanghelyo o ang pagsunod sa subay niini, pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Pauban kanila mga Hudeyo nga taga Cyrene ug Alejandria, nasakop sa sinaboga nga ingadlag mga tawong libre ug ang uban taga Silisa ug Asa. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini, wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silang mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod niini, nagubot ang mga tao ug ang mga kadagpuan sa templo ug ang magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labaw hukmanan. Unya ilang ipatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Mingon sila, kiningtawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nakadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaret nun muguba sa templo ug usbon niya nga antulumanon nga gibili ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe managtigong ug magtabi batok kanako. Ang imong sulugoon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong kasuguan mao ang akong kalipay, sila ang akong magtatambag. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Ipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong itubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himuha nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo, ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat.
Ulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Kuhaagi kan kanako ang dalan sa kabakakan, ug atabi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahintang ang imong gibutan sa akong atubangan. Ulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkasunod adlaw nga ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin dito. Nasayon sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iyang mga tinunan nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala dito ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanus-a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog o dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro na akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios na amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton na ipabuhat sa Dios kaninyo nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw o Kristo. Si Esteban sa unang pagbasa, usa sa mga sumusunod ni Kristo. Niya napili po ni siya na usa sa pito ka mga diakono na mitabang sa mga apostoles. Buutan kay si Esteban, daghan kaayo diri gimensyon sa iyang pagkabuutan o pagkadyusnon, pagkabalaan. Pero gikuan gid siya, gipasanginlan og mga bakap na mga pasangil, niya nisangko gini sa iyang kamatayon. Matod pastubag nato sa Salmo, nagingon ta diri, bulahan sila kansang kinabuhi way ikapasangil, way ikasaway. Kinsa man nato dinhi ang ganahan kayo nga sawayon? Ganahan mo? Ano ba? I-post mo sa Facebook. Ganahan mo, ana? Dili, no? Listen kayo na eh. Kanang sawayon ta. Na munas ginhawa na itong paningkamot o tinarong o niya sawayon gihapon ta. Listen kayo na. Kanya ang manaway pag ina to, wapag ita kaila. Ano bang butang-butangan na ginta ba? Himu-himuag konklusyon. Gahi ning ilong ning paria. Ano ba kayo na ana ba? Ano yung buwang mo ning paria. Ano? Listen kayo, saan ka mo? Ilibak mo? Listen kayo na. Pero mo ba na itong paningkamutan? Bulahan sila, kansang kinabuhi, walay ikapasangil,
kinahanglan bata ana maningkamot nga kanang wa gyud mosaway nato kanang tanan yung tao mudayeg nato. Sakto ba mo ba gipasabot ani? Mao dili. Dili. So sayop dai ni. Sayop ni ang tubaga. Sa ato pa wa gyud bulahan nga tao kay pulos magkita na ay ikasaway sa kada tao. Bisan pa kung saon, ang Santo Papa gani, munas ginawang paningkamot nga, baligya gani niya tanan niyang kaptangan, kay itabang sa mga kapos, asawa yun lagyapon, nganlan pag demonyo, nganlan pag beast, butangan pag title nga 666, na purti na ginang paningkamot, na magtinarong, na talagsaon kayo, si Mother Teresa of Calcutta, ipost gapos Facebook, na as YouTube, nga hinanib sa demonyo dinis kalibutan. Naman na hinanib ito. I-accuse pa nga uyab kuno to sila ni St. John Paul II. Nagutangan pag mga picture-picture gato ni Gonitz Kamot, o niya, ni Casey, kanaganing St. John Paul II, ni Mother Teresa. Utangan na yung malisya ba? So, lisod kayo, kita pakaha nga di tapalihang Mother Teresa, di tapalihan ni John Paul II, sabot na kita. Nakaroon usama niya ang tinuod na lungtad, aning bulahan sila, kansan kinabuhi, walay ikapasangil, or walay ikasaway. Ang tinuod na lungtad ni ini, kanabang dilita mahimong sa lawayon sa mata sa Ginoo, dilita mahimong sa lawayon sa mata sa mga santos o mga anghel dito sa langit. Ang ilang mata, ang ilang judgment mao'y atong paningkamutan nga dili unta mahimong negative batok kanato. So dili ta maningkamot nga ang mga tao dinis kalibutan dili musaway. Pareharo na ni atong mga barangay officials o mga LGUs porting paningkamot sa pipila o daghan kay nila naningkamot nga mualagad sa mga tao. Saway yun ang yapon. Sige, hagyaw-yaw. Hastagod ang kilos bugas, yun, lima ang ipanghatag, timbangon pa, niya kuwangan o 1/4, nanag, kurakot na ni. Labi nag 1/2 kilo ang kuwag, kuwangan ni, sunan ga ni, pila ni, 3,000 ka putos, o niya kuwaan mong tagtungas kilo, i-times ni mong 3,000, pila naman na. Ang ina na ba? Huwag mo kabantay na. Niya, porti paningkamot, huwag na yung mga tuga to, mga barangay officials. Sawayon lang yapon, managhila po din daw ng ubang nga, ng distribute na to, maghila kay singhagan pa sa mga kanahan. O niya, huwag mo na itong paningkamutan, awa, permit ang maratol. Niya, karoon na ba, daghan kay mga tao nga maningkamot yun, nga daigon sa mga tao. Ayaw na ha, kinahanglan nga, daigon tas Ginoo. Na karoon, unsaon man na to, aron daigon tas Ginoo. Kung sabi itong buhaton, ibaw mo. Iwasan mo kay ibaw. Sige, tunduan ta mo. Kaya ako, pamasok kay ibaw kaya ni. Pero di as itong ibanghilyo, di adere tip kung saon nga maliwat ang Esteban, maliwata sa mga santos na bisag isaway, wag yun sila maungsa. Kung sabi din eh, adere ay, kaning sugo bitas Ginoo, mao yatong tumanon niya unsa man ning sugua kaning giingon ayaw kamo paghago alam sa kalanon nga madunot kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kanang tao nga wa man ning kamot sa mga kalanon nga madunot kana wa ginay ikasaway sa matas Ginoo kay kanus-a man ta mahimong sa lawayon sa matas Ginoo kun magsigi na tag paningkamot aning mga kalanon or mga butang nga madunot. Maningkamot kang panindot sa imong balay, mahimo kang igihan sa imong silingan. Asa lawayo na kanas Ginoo, kay ang gustos Ginoo maghigugmaay man ta. Magsigit paningkamot nga ikagin mo buhi anang imong anak. Magsigit na kang pamusi anak kay imo gisyang tuliron kunuhay. Wa na sad, sa kana. Magsigit paningkamot nga di jud ka masakit, di jud ka mataptan aning COVID-19. Ala, magsige na kagunahuna o daotan sa imong silingan. Labi na gikan siya dito sa lugar na dunay kanangkuan, dunay positive. Inigabot sa inyo, ipanok. Pasulan na. Sus, mausata din eh. Ana,
Labi na gyud bagong nilaya gikan sa BBRC. Lagi ka si Busiti Jill. Unya moingon dai nya imo nang parenti ha. Parenti na nimo. Unya manas inyo dai anala sa kus inyong abot kay gipalaya man ko dire. Gaoy ayaw ayaw. Bahala na asa ka. Hantud gani kuno karon kanang gikas abroad magdapag daghang chokolat. Wa gyapoy mudawat. Gikas abroad. Ngano man kay porti na tong paningkamot gani kita madunot. Nya sa atong pag paningkamot nga dita madunot, dunot na kaitang kinaiya, kusog na kaitang musalikway, hadlok na kaitas atong isig kataw. Nya, wak ka maguna-huna sa atong mga frontliners, nagsigi ba ko na iyong frontliners, ayaw, dadadirin, ayaw, hala, sungasong dito na nga matay in town atong mga doctors, mga nurses, apil pa mga military, mga pulis, na taptan sa COVID-19. Kay wa sila gipili nya kita din hinong gipakaon lang ta gilawgan lang ta magsige pa tingon ayo pangutana hinon unsa may akong buhaton aron madawat tika hala pangutana dito sa atong mga taga DOH ma'am unsa may akong buhaton dawaton ko ni niya sa among balay unsa may akong buhaton ja sige pagsulob diyan kanang murag astronaut na wala sulob ka dito di ka muntana pulos na mong murag mga astronauts bati na kay bug mga nawo na. Pero sa dinan, di ba, sa kamataptan. Pero, ang gugma ni mo, naningkamot ka, na ako gining madawat, mangita lang kong paagi, kung saon ako ni pagdawat. Pero di ko mo sa likway, ani, kana mo itaw nga, makapahimuot sa matas, Ginoo, kana mo idili sa lawayon. Yaron ko nang imong bugasan, jutay na lang, mga lima na lang nakakilo imong bugas, niya imong silingan, wanag ibugas, saan, muhatag pa ka, di na. O naningkamot ka sa madunot nga kuwart, madunot nga butang, adi ka muhatag, oy ka, unya, kung sa may kanon ako sunod simana, sunod adlaw, muhatag ko, ada paningkamot o gimo ay, kaya naningkamot sa kuwani, wa na, batik na ka sa matas Ginoo. Muna, si Jesus, ni saway siya, kaya nangita man ang mga tao niya, kaya porti man nilang, gukod niya yun. Ingo si Jesus, ah, klaro ang kaya na inyong mga naong, makaila na ba gining Ginoo ang maigsoon? Insya, nangita mo na ako, dili tungod kay nakasabot mo ng anong gamilagro ko. Nangita mo na ako, kay gusto ragyan mo mukaon sa akong gihatag ninyo. Mga mapahimuslanon kay mong dagko. Kanamitang pahimuslan na to ang Ginoo para maangko na to ang mga butang na madunot. Sama anang gusto ka nga kanaganing maka-abroad. Sa una, karon amot, isa pa kay ganahan mo abroad ka ron, no? Basta sa una, gusto bang kita mo abroad. Niya, magsigil ka pa nga ng ginuin taon, ginuin, maka-abroad unta ko para ma-arang-arang akong kahimtang. Para unsa mo na, na madunot na mo na siya, labi nagmagi ang tag-COVID-19. Yan, ano ba sa'y COVID-20 ko no? Giandam na saan, kaya mo baos man dahil ko no ni, di man ko no ni mo ka nang ingon nga, ka na bang ingon, sa ito'y giingon, gi-explain atong DOH ba to, taga-DOH or taga-WHO ba to, nga magbantay ta, kaya ni Anis siya'y second wave. Kay normal gyud na sa pandemic nga duna gyud second wave nya dili ka na magbantay mas grabe pa na sa una anak kuno ila tinuod sa na unya unsa may kapuslanan anak madunot ra na sige kag tan-aw ro sa amin sinong naom sige kag diyan pintal-pintal sige kag pagwapagwapa unya unsa may resulta anak maigo ka sa COVID wala na. Ato, i-cremate na baka dito. Hasta pa ganin pari, ini-blessing sa i-cremate, palayo pa. Daos, tulog ka mitros, ang ginoong na kaninyo, i-tingi yung pari. Sus, matatang taan ni Ron, wala ba ginikulikta? Among pata. Uy, likayan ka, uy, likayan na kastaw. Pasabot, himuan na lang ang imong kaugalingon na daigon kas Ginoo. Pag-ampo, pag-higugma si mo'y sigkataw, pagpasayloay, paghinulsol sa mga sala, lipayo nato ang mata o ang kasing-kasing sa Ginoo o sa mga anghel. Dili ta maningkamot aning kalibutan na. Napitay akong kaila karon nga nataptan aning COVID-19, niya frontliners yan. Talawa, nataptan. Ingon din sila ko, text yan, Father, nataptan ko sa COVID-19. Hehehehe. Ningkatawa, naku ba kanil mabuwak? Naku, tinuod ka? Are you sure? Ingon niya, lagi pa der? Gikuan ka ni Koron, gi-isolate Koron, lisura, iginhawa pa der? Hehehehe. Ano? Naku, baka niya mabuang?
Niya akong ipangutan na nga magsigira, magkaghihihihi. Ingon ni siya, Father, sa akong pagbuhat bitaw nga nagalagad ko sa mga COVID patients, kanaganing nalipay kay ko, Father, o ambot, gibati man ako sa akong kasing-kasing na makasudyod kong langit ani, tinuod ka niya akong gibati, Father. Naku, tinuod yun na, hinaot pa unta. Manamotex na ako, patay na tingali to. Pero malipayon siya namatay. Kung namatay man, kung nabuhi sa to, malipayon siya mabuhi. Kaya hasta gani ang COVID, di naman makahadlok niya. Kanindot atong iyang gibati. Nakakita siya value sa iyang pagka-frontliner o nataptan siya sa COVID, nagsigir siya ang katawa. Nana, nindot ano? Ha, suway mo nga to. Ako di lang. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawahan. Mga igsoon, sa atong panagpundok karon, gihiusa kita sa Dios, pinaagis pagtuo, busa malaungon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan makabaton kanunay ug lig-ong pagtuo diha ni Kristo nga nabanhaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa tibuok kalibutan malamdagan sa kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga hilimatyon dili mawagtangan ug paglaom nga musalig ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga kita nagkapundog karon, mamahimo kitang saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Pinaagi sa pagpuyo ug pagbag-o sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Ubispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uba ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. O Dios, among amahan, dungga ang mga pag-ampo niining imong mga anak. Itugot nga madawat namo ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayo pagmaya sa iyang ngalan, alang sa pagsalanan sa tibuok niyang santos ng simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo o mga halad, himua kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Aray o matarong. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay makagahong sa tanan. Angay o matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayag kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit.
Ang amo God na kamatayon natubos man sa iyang kamatayon o ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhuno nga pag-ingon, Santo, Santo, Santo nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigron ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kinialag kanamo malawas o dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na ang among gihandom karon o kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay o ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, o ban kang San Jose ang iyang putli nga bana, o ban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagis mga pulong ang itudlo ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasailua kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nagkasalaan namo. Dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo.
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunobos. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko na matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Samlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangup ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibukang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh,
magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ni ining sakramento sa Paskos pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Naunta, mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 na mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mahuna-una sa mga batid sa medisina na mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pagagamhanan o mga pribadong ahensya na nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila na natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak nga nagapuyo o nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael, Arkanghel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Vicente Ferrer. Mga igsoon, usa sa mga nindot na grasya na atong nadawat karon mao ang divine beauty. Kanabang mahimutang dili sa lawayon sa mata sa Ginoo o sa mga anghel o mga santos. Ngato lang buhaton kada adlaw maningkamuta sa mga butang langit nun, dili sa mga butang nga madunot. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalasap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.